Welcome back guys, na napunta karon sa atong Sunday Reflection. So, sa di pata magsugod, mag-ampo kita. Sa ngalan samahan sa anak ng sa Espiritu Santo, amen. Makagagahom o kanunay buhi ng Diyos, nagaduol kami kanimo diha sa imong gugma. Nagpasalamat sa tanang grasya nga imong gihatag, pinaagi sa imong bugtong anak nga among Ginoong Hesukristo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ng sa Espiritu Santo, amen. Ang santos nga ebanghelyo, gikan sa sulat ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya, misigilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios nahisama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni anak kagabii samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway ang miadto og misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trego ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang tanom ug misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tagiya miduol kaniya ug miingon, "Sir, maayo man unta ang binhi na imong gipugas, apan diin man kinigikan ang mga sagbot." Siya mitubag, "Usa ka kaaway ang naghimo niini." Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang mangadto kami og pangibto namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw. Kaysa inyo niyang pag-ibot sa mga sagbot, basig maapil og kaibot ang mga trigo. Pasagdi ninyo nga ang mga trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani." Kay ingnon kuraon niya ang mga tig-ani, "Ibta ninyo paguna ang mga sagbot, bugkusa kini ug ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo ug hipusa didto sa akong kamali." Unya misigilon si Jesus kanilag laing sambingay, "Ang paghari sa Dios sama sa liso sa mustasa nga gikuha sa usa ka tawo ug gipugas didto sa iyang uma. Mao kini ang kinagamyan nga sa tanang liso, apan sa pagtubo niini nahimo kining labing dako sa tanang tanom. Nahimo kining kahoy ug nanugdon ang mga langgam niini ug nagsalag sa iyang mga sanga." Si Jesus misugilo na usab kanila og laing sambingay, "Ang paghari sa Dios sama niini gikuha sa usa ka babaye ang igpapatubo sa pan ug gisagol balik tulo ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa." Si Jesus migamit og mga sambingay aron pagsugilo niining mga butang ngadto sa mga tawo. Wala siya gisulti kanila bisag unsa nga dili pinaagig sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon sa propeta, "Mugamit akong mga sambingay sa akong pakigsulti kanila, suginlan ko silag mga butang nga wala pahibaloy sukad mabuhat ang kalibutan." Unya mibiya si Jesus sa mga tao og misulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an miduol kaniya og miingon, "Pasabta kami sa kahulugan sa sambingay mahitungod sa sagbot sa uma." Si Jesus mitubag, "Ang nagpugas sa maayong binhi mao ang anak sa tao. Ang uma mao ang kalibutan ug ang maayong binhi mao ang tao nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot mao ang mga tao nga sakop sa yawa, ug ang mga kaaway nagsabot sa mga sagbot mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan, ug ang mga ting-ani mao ang mga anghel. Sama nga ang mga sagbot hipuson ug sunugon, mao kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan." Ipadala unya sa anak sa tao ang iyang mga anghel, hipuson nila gikan sa iyang gingharian ang tanan nga maoy nakaangin sa tao sa pagpakasala. Lakip ang tanan nga nagbuhat og daotan. Itambog sila ngadto sa kalayo nga naglilaab, diin maghilak sila og magkagot ang ilang ipon. Unya ang katawhan sa Dios, mudan ang sama sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Busa kun may dalunggan kamo, pamati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, sa atong santos nga Ebanghelyo nga nabati, ato kining pamalandungan bahin sa mga sambingay ni Jesus. Una, migamit si Jesus og sambingay mahitungod sa sagbot. Diin miingon siya sa iyang sulugoon, "Pasagdi ang mga sagbot nga motubo dungan sa mga trigo. Inikadagko, kuhaa ang mga sagbot ug ilabay ngadto sa kalayo. Apan ang mga trigo hipusa ngadto sa akong kamali."
sa atong kinabuhi, sama kita sa mga sagbot o mga trigo. Masagagmay patang bata, di pa nato mailhan kung unsay kasinatian, unsa ang mga batasan nga naa sa usa ka tawo. Apan samtang nagkadako siya, nailhan dinhi kung unsa gayud siya kamaayo, unsa siya kadaotan. Busa mao kini ang mga sagbot na sa atong kaugalingon, sagbot bata o trigo, naaba ang pagkamaayo, naaba ang pagkadaotan. Ug dinhi atong tangtangon, atong kuhaon ang mga sagbot, ang mga batasan nga dili maayo kanato, nga para mahimo kitang trigo alang sa Dios. Ikaduha, ang liso sa mustasa, nga mao kini ang pinakagamay nga liso apan mao'y pinakadako nga kahoy nga nahimo ug ditumitugdong ang mga langgam. Kini nga liso sa mustasa sa ilang giingon nga kung naa kay pagtuo sama kagamay sa liso sa mustasa, makabalhin ka sa bukid ngadto sa dagat. Mga igsuon, simple ra ang ipangayo sa atong Ginoong Hesukristo. Gamay ra nga pagtuo. Kung wa na gani kay pagtuo, din wa na tay paglaom. Sama ra ba na sa mutay kag exam, bisag arang lisura, mituo ka nga maka-answer, o bisag maka-answer kag number one, okay na kaayo na. Di ba? Nga naman, imo mang gituuhan. Nga gamay ra nga pagtuo. Maura na importante. Di na naingon nga, ngadto kag simbahan, mga lagad kag insakto, o unsa, pero mas labing maayo sa punta na. Pero, once na kay pagtuo, nga arang kagamay ra. Just imagine, liso sa mustasa, mas gamay pa sa liso sa pitsay, maura na kinahanglan. Basta naalaman kay gamay nga pagtuo. Kaya na nimo ang tanan. Ang ikatulo, pagpatubo sa pan. Nga ang babae nagdaog pagpatubo o gisagol sa pan. Meaning, mauni ang mga pulong sa Dios nga atong na bati, atong na dungog, o atong gipamalandungan, o atong nabaw sa tanan, gipuy-an. Nga sama kini sa pagpatubo. Kinsa man ang pagpatubo, kinsa maning babae diri, mismo si Kristo. Siya ang naghatag og pagpatubo. Ang problema, kung di na mo tubo, aw, sayo itong mapagpatubo, gibutan. O kung dili, baka, wak kaganahe pagpatubo. So, meaning naa si Kristo sa atong kinabuhi. Siya ang hinungdan, nga nung mutubo ta sa atong espirituhanon na kinabuhi. Amen ba niya? Ha? Okay, sunod. Sambingay, nga nung migamit man si Kristo og mga sambingay. Ha? Anong daghan man siya dyan, pasikot-sikot, dili man niya diritsoon, maglibog mo laman sa ta, nindot niya nang naisurprise, di ba? Ha? So, ang mga mensahe sa Dios sama sa inharian, wa ta kasabot pero nindot ning unexpected nga mga butang. Mabita ng God will make a way. Nabisag wa na tay mga kanang makaingon ta sa itong kinabuhi nga mura magwa na ang tanan. But remember, na migamit si Kristo, gitugot ni Kristo ang mga problema o ni mga sambingay sa itong kinabuhi, aron makuha na to ang gingharian sa Dios. Ang katapusan, miingon si Kristo nga rin, busa kamong naay mga dalunggan, pamati kamo. Mga igsuon, ang hagit sa atong ebanghelyo, nga diin dili na to, pasagdan ang atong pagtuo diha sa Dios. Tungod kay naa tay mga dalunggan, nining naa tay kasing-kasing, mo nang open the eyes of our heart, kaya ang atong heart na idalunggan, maminaw diha sa pulong sa Dios. Hinaon. Kita sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Salamat Lord sa grasya sa kinabuhi. Salamat sa mga pulong na imong gitisog sa tagsa-tagsa ng kakasing-kasing. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ng sa Espiritu Santo. Amen. Magkita-kita ta sunod semana mga igsuon. Ayaw kalimot sa pag-subscribe kay para updated ka sa uban pang mga spiritual growth mga reflection nato. Hangtod sa sunod. Bye.